Ano ba daw siyang kaagi karon? Merkining usa ka babae nga taga Bagakay, Sugod, Cebu. Nga ito matatampo, nagdas nga niya, Josephine. Ikaw naigot ang sildo na ko, ha? Bajita taon nagtarong. Ayaw ka dala ka. Bajito yung taon nila akong tarong no. Aron mainat pag ginisunod kinsina. Kinsi tapos, rabang imong sweldo. Maugyod. Bukoy labas dudong na ko syudad. Atol ta mamuyo dito. Kaya ito ang trabaho ko dito. Kung sabi din ako, kapuig uli-uli din matag weekends. Doon makatiban ako asawa dito. Paita ini, murag single. Maaan kong ritaw in taon. Ni amang ko din sa sugod ang akong pamilya. Dito sa syudad, ako'y pamilya dito. Ako di ay. Kamis dudong. Dili din may pamilya. Babi. Sige na. Di ata maglalis na. Kay, wala mangyapon. Di magkakabapapildi. Ikaw man pirmi matuman. Di nilamos dudong. Huwag ako, ato syudad, magpakabuhing ulit tao. Uy, ayagin pag-atog syudad, kay ni adin himong pamilya. Luoy kay ka dito. Munang ako? Ako ginagiingan ang kumbana. Nga ayaw gyud ko gipalayo sa kong ginikanan. Bahalag buwag bigbay. Basta kay dool lang gyud ko nila. Kay buwag lang tagid ka. Hadlok lagi. Ay, di man sabi ko mabiya din sa sukod. Duaw o suroy sa syudad hinuon, makahimo ko anak. Pero kung atubig ko mapuyo, di ko Dili na ko ikabaylo nga akong kinabuhi din sa probinsya kaysa syudad. Correct! Ay, kanang tuod. Mag-open na ko paluwagan. Mo-appeal ka? Paluwagan? Usa man na? Hey, dawat-dawat, good. Siniman na ang bula. Na ako'y open na cash paluwagan. Jewelries paluwagan. Daghan naman ko mga members na gusto mo appeal. Ikaw, appeal. Ay, di niya ako makabayad, anak. Di lang ko Hala, itag 300 rin mo ang simana. Kay, daghan naman mong mga members sa usa ka batch kung mo appeal ka. Pasabton ti ka ha. Tingalig ba interes ka? Ako diligin ko masugot. Kapag apil-apil ka ng dawat-dawat. Huwag ikasiguruan, anak. Ay, ig-agaw ra maguna ko ang handler. Taga dinhirasad. Oh, ikaw? Kaya ikaw, di na ka magpapildi. Ikaw gipatuman. Di mang good. Maminaw mang kukunin mo. Oh, ikaw lagi. Basta ka di gusto magapil-apil ka, anak. May iba na yung puso ng kwarta. Magbulan ako karong Domingo para sa first release. Mag-live ko. Apil sa live, ha? Sige. Magpa-load ko og data daan aron maka-join ko sa live. Abil na tong napilian ni mo nga Arios. Kung simba ko ikaw may makadawat karong Domingo, madawat ra dayon nimo ang imong Arios the next day. Kay naara man ni supplier. Ako na lang kuhaon. Ang uban sang items sa members naara man sad. Kung sila say maswertean. Hala, wow! Kanindot! Good luck! Sa first batch jewelries paluwagan o nakuha na akong item. Ni-apil gede ka? O kakakita ining niya sa akong dunggan, mabitaw niya akong nadawat. Investment man gud ni. Kung wala tayo makuot, maprinda baya ni. Makwarta baya gihapon ni.
na sa lagi ito sudan. Sige na, tagbuwad. Anak, sige lang. Kung maswertehan ko karong Domingo, ako'y makadawat. Kay niapil man ko cash paluwagan. Kung maswertehan ko, nga ako'y mabunutan, mupalit yung tagdaghan kayong baboy o hotdogs. Ay, unya na lang kumakaon kung makadawat na ka. Uy, kilimay mo eh. Bihirnis paggamit to ron. 2 days pa. Una, madomingo. Mantin nila una ta ha. Karong Domingo puhon, mag-ampo tang makadawat si mama aron makapalit na tagbaboy. Nga nung wa man mo pa uli si Bobby karon nga weekend. Overtime pa. O bisag Sabado, padyutihon mo na sila. Alanganin pa man kung mapauli pa siya Domingo. Sunod si Mana na siya mapauli. Mauning nang huwam ka na kong kwarta karon kay na-out kas budget. Pa, No. Ay, awi prenda ng imong arios aron makakwarta ka. pa, puhon na lang din ako ipinda. Kung wala kilaing paagi pa. Hapit na bitaw sweldo ni Bobby. Ilisan talagi ka. Mubayad ko siguro sa akong dawat-dawat. Kay no pay, no bunot man gud me. Maswitihan di ay ako mabunutan. Unya, di ko makabayad. Mubula man og laingan. Bantay ka man bitaw niya ng imong dawat-dawat, ha? Bantay ka lang yun. Ang ginaganan Miss Hanley sa dawat-dawat. Giulay ko sa akong gigagaw. Uy, batasan. Upalabot sa ubang members ngayang ginaganan. Kadaulin ako. Magsikusog sini mo nga undang na anak. Kay kuyaw ka ng imong gabilan. Kay cash ko na. Binta sa jewelries. Kay kadawat ba ka? Unya ang kwarta. O pa man. Ay. Pilal may imong gihatag. O pa ka pagkadawat. Just nail na. O na. Niresulta na imong kadanghag. Ay imong katanga. Nagpailan ka. Ay ko hilaki-laki. Ay ko tawag ako sabi. Magilagila ka. Tungkol ka nailan ka. Wala kay pauli-pauli si Bobby. Kay padyutiho na kid sila og Sabado. Overtime sad ko na sila permi. Mao nga, dili na siya makatawag na ako kanunay. Kay makatuong na siya nag-abot niya sa boarding house ng Ingipuyan. Gamay na lang sad kay siya pinadadaan ako kwarta. Naglagot pagkit siya na ako. Kining ginagmay niyang pinadadaan ako. Iya man yun nagipatagamba. Ay, wala ko'y mahimuan eh. Ako na lang giniiprindang akong arios aron magtabang-tabang niya sa gastuhan sa bahay. Oh, unsa man eh. Ako nang bayad sa akong nahuwaman mo pa. Taud-taud sa tong utangan. Pasensya kayo pa ha. Na problema lang gid ko. O nga, ako na lang giprindang akong arios aron makatabang-tabang ko makabayad ako ni Musad. Kay mauhaw na sad ko. Kuhaan ni balik. Kuhaan eh. Ako na lang tong tabang ni mo. Basta kay naliksyon ka na, ha? Nailad ka naman sa salbahis na mong igagaw. Kay nisibat na mato nga nakakuha og akong kwarta. Di pasalig si tiya nimo kay naluoy siya nimo nga datadatahan lang kuno kaniya. Kay nauwaw siya sa gibuhat sa imong igagaw nimo. Pa.
sudad, ma? At ito ni Papa? Oh, ato siyang i-surprise. May kwarta man taparability dito. Yay! Yay! Apas mi ni Papa at tumi sa city. Laag mi si Mama ni Papa. Wa man siya mag-board din, he. Gusto man siya nga magsulo sa kwarto, nga wala siya ka-share. Di man mahimo kay wa may sulo nga kwarto nga bakante. Mao ba? Hain naman ka siya ron mag-boarding house, no? Ay kana, wa gyud ko mahibaw, anak. Ay, amo magudunta siyang i-surprise ni Dudong. Amo na lang siyang aduon siyang trabahoan. Nakaadto naman ko dito. Mulahos na lang ni si Dudong dito. Dini ka lang una sa my guard, ha? Bawal musod ang bata sa sud. Ako rin mo ato ni Papa. Kuyog ko ni Papa, kuyog ko. Akong pagawason si Papa, okay? Ha? Wait ka lang din, ha? Ni-resign man siya, te. Wala man siya magtrabaho din sa kabuwan na. Ni-resign? Wa man lagi ko mahibaw. Wa man sad siya mauli sa amo. Nibalay siya trabaho? Te, masulti lang ko ni mo, ha? Kay maluoy ko ni mo. Ni-resign si Kuya Bobby kay nauyab niya ang among kauban nga ninyo sad. Ug numabdos ug si Kuya Bobby ang amahan. Mao dito nga dungan sa resign. Na-confirm ginamo nga nagkuyog to si Kuya Bobby ug si Cyril. Kay gibiyaan man ni Cyril ng pamilya. Kinuo ko. Kinuo ko pa. Gilayasan mi ni Bobby. Kaluoy intaw sa akong apo. Nga nabaw sa inyong pag-adto sa syudad. Kay wa niya makita ang iyang amahan. Di na sana ako makontak ang CP ni Bobby. Out of reach na. Gipugos ka man bitaw sa imong bana nga sa syudad nila mo puyo. Wa ka gyud mo sugot. Nagpabilin ka gyud dinhi sa sugod. Ay nagpailad pa gyud ka. Nawagtangan hinuuntag kwarta. Ug naglagot to nimo. O katarungan na ba dahil na kung nasuko siya na ako? Kung nahibo siya na ako nga mga bit siya o biyaan din niya nga iyang pamilya? Hain naman ang iyang konsensya, anak pa. Ako ang iyang silutan, dili niya iapil ang among anak. Dili niya iapil ang among anak. Ang kunan ko, nagasap ko, kaya nagtuman ko sa akong gusto. Pero dili sab kini makatarunganon nga mga bit siya o iya na lang may biyaan. May anak ni. Bobby, kung hain ka man karon, paramdam lang. Bisag tungod na lang sa bata, may kaakuhan ka sa imong anak. Ayaw og siguro abuhi ang imong kabit o ang umaabot ninyong anak. Kay may legal kang pamilya nga naghandom sab sa imong tapang. Aron tili mo gapaan. Dini na lang kukuto. More power sa RNN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Josephine nga taga Bagakay, Sugod, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan. Where are you now? Ang mong kaagi gibuhatan ng duwa sa radyo ni Miralo na tumulak o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga higala, mga sukintipan ninaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, hantimanan sa kaawit care of
RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, bikan salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako si Joseph, 20 anyos, taga Barangay Tagpo, Bai City, Negros Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa netabo sa Dagway, kung sa akong naong, 5 katuig na gid ang akong inantos ni ini. Aran ninyo masabtan, sugdon ko ditong 15 anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, daoy. Kanindot ba og panit aning mga Koreans, oy? Halos kay silag mga aping yads, Tanawa, puti. Tanawar ako nilang picture, nga nilabay sa akong FB wall, Hamis kay silag nawong. Uy, gusto ka nga maingon ni Ana Bayot? Uy, unsa man taon nga, bisara naman, bisaya naman kining akong nawong. O di, mapahamis ka o magpaputi. Anak, magpadirma? Uy, Bayot, unsa may tayo, ka-afford na ako, anak, uy. Ay, kung ano need man good nga magpadirma gyud ka. May mga affordable products naman ron na i-apply lang sa naong aron muhamis o muputi ka. Ha? Unsa man Bayot? Ay, ikay ganahan muhamis o muputi nga maala Koreana ng imong naong. Di ba? Hala, ikay mag-research diha og mga produkto nga makapahamis sa imong naong. Kay kining akong Dagway Bayot, kontento na ko na mura gyud og kanang manapasay og tubo. Bayot. Hi. May ka-recommend ba kaning ako mga amigang akong ka-chat, oy? Nga may kailangan na maligi o mga beauty products? Kay mga hamis ba sila mga naong o puti? Ansa kayo lang igamit, no? Ay, may gisend siyang picture. Ha! Maunay produkto ha ang ilang igamit? Uy, unsa ba ni Joseph? Ako siya ba, my dear? Dili ba ni Astokador nga naipon na niya akong mga pulbos? Ay, ako lang pagwapa, my dear, oy. Unsay pagwapa? Madunggang ka guys abadi mo na, mawingig ka gyud. Ay, sila ba ya, oy? Wapag mo kadawat nga yung anik ko, nga mao ko. Saba ka di bayuta ka, oy. Para asa bitaw ni? Para pagwapa lagi, my dear. Girecommend na sa akong mga amiga nga mga hamis ug naong. Makuno na ilang gigamit. Mugamit sa day ka? Oh, my dear. Kay ba sila na paputi ug mahamis ning naong nako. Og basig ganahan ka, my dear. Doon lang tagamit, ana. Ay, kung kapila-pila ni mong kabuang, Joseph. Homis kabuang di mo. Madaot ganin doon ang imong naong, ana. Bantay ka lang. Oh, my dear.
sugod naghamis ang akong aping og miputi. Ay, nasayop din si mother nga madaot ko nining akong naong. Aning akong mga gipang apply sa naong. Kay nakita ko na gyud ang resulta sa akong kahago. Og nos-nos nini akong naong. Ay, nihamis sa gyud ni puti ang akong naong. Bayot, wa ka ba napansin sa akong mukha? Hoy, gara ay kabayuta ka. Talila nga, nihamis na to ng imong naong. Yes, Bayot. Epektibo gid kaayo ang kuan. Oy, gi-recommend sa akong amiga nga pampahamis sa nawong. Oy, kaya ang kuan ang pagtipid ko sa akong bawon aron kapalit lang ko sa maong pagwapa, Bayot. Ay, nakita naman gid ang resulta, tanawa, Oo, mawalagi bayot, pero ako'y nabalakan ni mo bayuta ka, kay ulag ninipis ay imong pangit mo nihamis. Sus, ang pingi yung nagmaya, ang pingi yung nabayot. Kay mas pronaw niya na sa kagaw, uong sa padya tungod sa kanipis, ana. Na, kung may tabo na, panganduyon ko ni mo, nga mas maayag yun ang bagag naong. Bayot! Ang buntag naman di ay. Hello sa akong kabisi gahapon o kakapoy. Nakatog man di ko nga wa ka pang cleanser sa akong nawong. Kumusta naman ka ang malapo sila na kong aping? Ang samin. Asaman to? Adara. Ngano may bugas naman sa akong nawong? Dam ko ginako nga mamahimong hamis ang akong naong. Na-achieve naman unta to nako apan wa kaabti og tuig gibugas man ko og nanaghan paginig maayo. O kunya Mauna na. Bisag unsa na malay apply nimo nang imong dagway. Imo mabitaw ko nimo nga basig madaot ng naong mo. wa magud mother. Nakauyo na bayagid unta ko adto. Haing ko tayo uyon. Nga gibugas ka man nagmaayo diha. Kadag ko na bas bugas na mo. Nanaghan pag maayo. Unsa may tambalan ni mother? Oy, imong papa sa una no. Sa bago pabing ninyo. Bugason kay to. Yang gibagnosa naman to niyag udlot sa dahon sa kapayas. Ha? Nus-nusan og udlot sa dahon sa kapayas? Uy, basin wa ka lang kauyo niya itong gigamit ni mo. Oy, bayot. Nakauyo na magidonta ko bayot. Kay taod-taod po ba yan ang gamit ko adto? Pero ambot nga naman din, oy. Nga gibugas man kay ko karon maayo, oy.
Unsa man ako bayot. Tsaka nakikutanawon sa... Ew, yung kahit kabayot, oy. Good, kahit tanahon. Ay, isa mo tanin mo bayot. Ay, Unsa ni nako, oy. oh, may ka na sa pagkitambal, ana. Unsa? Uy, kung taka tong imong amiga sa imong amiga, nag-recommend paggamit ni mo na, ha? Pasig may ikatambal siya ng sakit na ilang gimugna ni mo. Kay ana man ginanegosyo bayot. Mamaligyan na sila og makadaot sa imong naong. Nya dayon may baligyan sab na sila para ayuhon sab kunuhay kanila. Unsa? Kadaghan na gud aning magipaggamit nimo sa imong naong bayuta ka. Oh, kabata pa di mo, nya daghan nakikagipamutang ang imong dagway. Maunsa man eh. Daghan na, Mader. I-recommended na sa kumang kailag mga amiga para mawa ko na ning ako mga bugas-bugas. May sabon nga papaya, gluta, may mga cleansers and creams, o mga herbal soaps. No. Di ba kamusamot ng imong gibati tungod na ng lain-lain produkto ng imong gigamit, Joseph? Oh, Mader. Sa edad na sad na nimo, oy, Joseph. Unsa, ante? Moabot man gyud sa atong edad nga bugasunta. Kana bang ilang giingon nga mausab na ang atong hormones kung magkahingkod na ta? O, makabugas di ay, ante. Halos kitang tanan makasuway ni ana. Bisan kaming mga babay. Labi na kun mao pa'y pagkadalaga o padung na sa among periods. Mausad na among bation ug mausad mong mga lalaki. Og ikaw kay nagkaulitaw ka naman, maong gibugas na sad ka, Joseph. Pero mawara na kung mahingkod na unya ang imong edad. Mao ka, auntie? Sa ako na ko ning edad nga nagkaulitaw nako, nagdadalagan ako og mawala ko ni kung mahingkod ang akong edad. Apan 5 na malang katuig di oy. Wa man gihapon mawa ning akong bugas naong. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Anong pangutana? 15 anyos pa lang ko nga misugod og gamit og pampaputi o pampahami si naong. Mao ba to'y nakaingon nga nung gibugas ko maayo karon? Kay bata pang akong panit. Ikaduhang pangutana, ang gigamit ko kahang lain-laing produkto ang nakadaot sa akong naong, maong gibugas kong maayo. Waka ko makauyon sa mga produktong akong gigamit. Unsa man ay maayo. Ikatulong pangutana, tinuod ba sab nga sa ako na ning edad, angay ko ka silang tuhuan, nga may mga parehas man ako gidad, nga dili man sama na ako nga bugasyon. Nga naman gidaykat ni ikaupat o katapusan ang akong papa ko no dihang bago pa siya minyo gibugasab ko na siya maayo. Unya gibagnusan ako nag-udlot sa dahon sa kapayas. Madlok man sa goy basin ma-irritate o niya nihinon akong naong. Tinuod bagod na palihog tabangi og tambagi ko kining akong suliran, Joseph. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Again, ako si Dr. Rene Obra, magig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo o gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medikal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Your legal problem
will be taken care of by Attorney Ellen Bathan, no? Kasi-kasing pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com o sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. You are only a poor person if you are not happy with what you have. O kanang atong pagtulunan ng mga kutlo karong adlaw. So gikan sa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association, the first milk of the mother is kanang gitawag nato og colostrum. Kanang colostrum. Gamay ra na siya but very powerful. Enough ra gyud sa newborn kay gamay maraman pugtian po ng bata, no? So ayong pugsag pahatag og daghan kayong ng bagong na tao kay gamay pa po na siya og stomach, no? So maayong pagpaminaw di ay sa para di ko malimot, no? Ni Flor Riponti, Kulas Hermida, June Reyes ug kanang mga guard sa Nava diha sa Kantauan City of Naga, ako subon sila great, no? Mga guard security officers ni sila, no? Si GC Casas, mayong pagpaminaw diya sa Nava, Kantauan City of Naga, Cebu. Si security guard Atilio Autentico Bacoli Carion, Intera, Espirito, Ivalie, Rizani, Suelio, o Villa Hermosa. Maayong pagpaminaw ninyo diha, no? Naot nga di mo pulaan pagpaminaw sa kini ang akong suliran. Ang atong magtatampo ko ng adlaw si Joseph, no? Usa ni siya ka homosexual, no? Iya magdundibutan pa diri. Mahuyang kini si Joseph, no? Taga-Tagpo, Bae City, Negros Oriental. Okay? So, suma sa nabati na to ganina sa drama, usa ka mahuyang si Joseph. 15 years pa lang siya, nisuway na og gamit og pampahamis sa naong. Apan wala pay tuig niyang gamit, gibugas siya. May nakatambag niya nga basin wala siya kauyon sa maong produkto. Maong nibalin siya og gamit og laing produkto. Apan maulang gihapon, mas nisamot na noon ang iyang kabugason. Hangtod pila ka klase nga produkto ang iyang gisuwayan o gamit sulod sa 5 ka tuig. Apan bugason nang gihapon siya. Naglibog na siya unsa ang produkto ang iyang tuhuan aron mamaayo siya gikan sa iyang mga gina, bugas-bugas, no? So, ako lang yun ang paningkamutan, Joseph, no? Ang imong sulat-suliran, no? Taga-kuan din si Joseph, akong balikon, Tagpo, Bae City, Negros Oriental, no? Mayong pagpaminaw ninyo dia sa mga taga-Baes City, no? Will watching ba yan sa una, no? Nindot ka na inyong lugar na ay sandbars, no? Okay? So, unang pangutana, 15 years pa lang kung nisugod na ugamit ug pampaputi ug pahami sa naong. Mao pati nakaingon nganong gibugas ko og maayo karon kay bata pa ang akong panit. Okay. Kini mo kung bugas-bugas Joseph, kumo ni siya sa pareha nimo nga adolescence, no? Magka mulitaw na, madalaga na, hormonal mo guni siya, no? So, naani siya inong taas nga posibilidad nga mutaas ang imong hormone, ano ni mga idara. Mga hair follicle magud ni nga na may mabarahan ang oil ug ang dead nga skin dihan dapita di kagawas mo na source of infection. Oil gland sa skin nabarahan. So mo nang kakusog acne, pimple, whitehead, blackhead, so mo na siya. So ayo kay bulo nga gibugas-bugas ka kay hormonal ni siya, no? Kumuni siya. Ako may numlong ko sa una nga teenager ko, gibugas masag ko, pero wala na ayaw lang kurita kay
O di mga lungag-lungag na imong panit ka, dili na ka guwapa o magwapo o guwapa, no? Ayaw lang kurit-kurita para dili mahimong creators, lungag-lungag. Okay, so ikaduhang pangutana, gigamit ko kahang laing-laing produkto ang nakadaot sa akong naong, maong gibugas ko og maayo. Wala ka ako kauyon sa mga produkto nga akong gigamit, unsa man di ay maayo. Ako ikasugyot nga, posible nga sa imong produkto sad, stop gamit na ani, maka-cause baya ning acne ning inunta, di ka makauyon sa imong gihid-hid sa imong naong, no? Not only sa imong naong, but sa upper back, sa neck, o sa shoulder, no? Nga akong pangutanan nimo, ano, magpaputi, masag ka? Ha? Joseph, ano, magpaputi, makalay na sa di mo tanaw, no? Puti kayo imong naong. Kaya ang uban nga mga parte sa imong lawas, dili puti. Mura kag nagmaskara. So, anong magpaputi, masag ka? Sakto na doon niyo. Magsigig tala sa imong naong, ma-stress na nung ka. No? Gusto ka maputi, imong naong kayo puti, ang imong kamot, o yung imong liog, itom, o dili itom, brown. So, contented na lang gud ta og unsay naa nato. Ayun na yung kuhan ko diya, basig nagduta tayon ka, ron sa pamaday, paputi, yung magigamit, akong balikon, maka-stress ba yan na? O kita stress, maka-cause na siya o inanta taas nga posibilidad nga magka-pimple ta, magka-acne, no? Ano siya inunta rason, no? Ikatulong pangutana, tinuod ba sa ako ning edad, angay kukahang silang tuhuan, nga may parehas mang sa akong edad nga dili man sad nako magkitaan nga bugason, nga ano man, nga ako raman di ay. Well, akong balikon, hormonal na siya, no? Ang kining diet po nato, magkakos ni siya o kuan kung avoid oily diet, no? Avoid stress. Na maglimpyado ka, o limpiada ka, no? Kay wala ko mo sa hygienic o limpiado ta, no? This has something to do with genetics also. Naagay mga tao nga naay i-transfer the family nga mga bugason gid sila, no? So kung nagtambal ka dihag steroid o lithium ba na mo samot ng kuan-kuan nino, problema, no? So siguro mo dool kag dermatologist, no? Na by dermatologist na practice diya sa Bais, ha? Dool ka ni Dr. Vic Veralio dito sa Cebu, sa kailatag series, o na by series nun, na naman tigali, no? Ari dito sa skin clinic sa Mabulo, ay barato ra rin bayad, may bayad ganit tingali ni, yung sa Mabulo nga skin clinic, no? Okay, so ikaw pat kung katapusan nga pangutana, ang akong papa ko no, dihang bago pa siyang minyo, gibugasab ko no siya og maayo. Unya, gibagnusan na ko no niya sa dahon sa kapayas. Madlok masab ko nga mairitit na unoon ang akong naong, tinuod bago na. Well, kina papaya, nani papain. Kiling nani papain ang papaya. So, ang kiling papain, anti-inflammatory ni siya. Magani mga papaya soup, no? Mga skin condition nga mga makakuan diha, makatambal ni siya sa mga lain-lain nga mga skin problems, no? Effective man gani po ni siya mga like psoriasis, no? Maka alibyo ni siya. Pero akong balikon, wa nagiko mo sa muduol kag dermatologist. Kani mga dermatologist mo ni mga doctors na nag-espesyalista sa sakit sa panit, ha? Bae City man ka sa kailatag series diha, ginikahinan og panahon, ngari ka sa Mabulo Skin Clinic, ha? Kung kay igo-igo nga budget diha, muduol kag pribado nga dermatologist. Pero kung pikitas kwarta, dool lang tadya sa skin clinic sa Mabulo, dool sa Mabulo, dool ng skin clinic sa SM, ha, sa Mabulo. Nalang girefer ko, sir, doktor ni
Dr. Rene Obra, kay patanaw niya akong bugas-bugas. Na, kumpleto lang sila diya, no? So, ayaw na lang, pagtambal-tambal imo-imo ra kay, di na niya ka magwapo, o di na niya ka magwapa, no? So, balik ko na ko, ayaw pag-ambisyon, maputi imong naong, kay mura kag maskara diha, ang imong naong puti, ay murang naong may puti, ng ubang parte sa mong lawas, dili puti, lai kay katanawon. So, gwapa, mangyapong ka, bisag dili ka puti. Ha? Black is beautiful daw. Ha? Di man sa ta-black noon. Kita mga Pilipino, di man ta-black. Kung man ta, brown, no? O mulato. O, di gani mulato. Kung mga mulato, mga Brazilian, mga anak. Pero gwapo, gwapa, man ta. Bisag mauri atong panit, no? Alright? So, inaot nga, adonan sa kami nakutlong ng mga pagtulunan karong adlaw. Ako, si Dr. Rene Obra, mahatag og kulor o kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran. Dili mangluod, hindi haday mahatagal pagtagad ang inyong sulat-suliran, o dili sad inunta magreklamo kung dugay lagi na, mahatagal pagtagad, dili maulaw, mupadala kay kitang tanan na ay problema, wala exempted aning butana. So, gikan ka namo diri sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide, tatak araman, daghang salamat o mayong adlaw.